Westminster Confession of Faith, chapter 6, sa section 1, no? Ug ang title ni nga chapter is Of the Fall of Man, of Sin, and the Punishment thereof. So, dunay tulo ka bahin nga gihisgutan ni nga chapter: ang pagkahulog sa tao, ug mahitungod sa sala, ug mahitungod sa penalty or sa iyang punishment. Dirita karon sa unang section, mato diri, our first parents being seduced by the subtlety and temptations of Satan sinned in eating the forbidden fruit. Their sin, God was pleased, according to his wise and holy counsel, to permit, having purposed to ordain it to his own glory. Now, unang-una, i-admitar diri nga unsa ang fact sa sala ni atong unang parents nga mo si Adan ug si Eva, og diri gisulti sa atong confession nga ang occasion ni adto mao si Satanas, nga tungod sa iyang pagkamalinglahon, iyang gitintal ang atong unang mga parents nga si Adan ug si Eva, og ang maong pangitabo gigamit ang katong forbidden fruit, o si Satanas mo ay nagtintal umukaon sila sa forbidden fruit. Now dinhi makita nato sa language sa atong confession nga apil kini sa probidensya sa Dios. No, ang tawag niya ay permission. Now sa probidensya kini, gitawag nato nga permission diha sa probidensya, pero of course dili kini decree, ha, naana kini sa oras. Sa decree dili kay permiso kaniadto sa eternidad, kundi gidecree gyud kini sa Dios. Pero pag abot sa oras, ang tawag ni permit, because ang meaning niini is gituyo kini nga mahitabo sa Dios tungod kay doon na siya purpose niini nga mga panghitabo. Og ang purpose niya, ang iyang purpose niini mao ang iyang himaya, iyang kogalingon nga himaya. So ato kini nga isa-isahon dinhi. Kini usa ka makasaysayanon nga panghitabo kini. Dili kini usa ka myth, dili kini usa ka allegorical nga panghitabo sa sinaunang mga tao sa kalibutan, kundi usa kini ka history. No, diri gi-prove or diri gi-assert na historical ang maong mga tao nga si Adan ug si Eva. Dili kini usa lang ka hinimo, usa ka mythology sama sa mga pagtulunan sa mga pagano nga maghimo sila mythical stories sa ilang origin, sa ilang lugar, sa ilang mga katawhan. Dire tinuod gyud nga sa ikaunom ka adlaw doon mga unang parents nga gi-create ang Dios, si Adan ug si Eva. Og dinhi gipakita nga ang mong parents nato nagigama sila nga mga matarong in holiness, right knowledge, and in righteousness. Nga ang paggama sa ila, apil sila sa gitawag nga good, maayo nga gigama sa Dios, gihimo sa Dios, gimugna sa Dios. Og nga sa diha nga naa sila ni ana nga kahimtang, ang tanan nga glorious nga kinaiyahan naa kanila, ug naa sa ila ang kahimtang nga napuno sa pagdalayg sa Dios, ug naa sa kahimtang nga diin walay kamatayon.
Pero dinhi, no, ang dunay lain pa nga binuhat ang Dios gawa sa tao. Dunay lain pa nga intelligent nga binuhat ang Dios gawa sa tao. Ug kana mo si Satanas. O dinhi si Satanas ingon nga mga pangulo sa usa sa mga pangulo sa mga anghel, no, usa sa mga high ranking nga individual diya sa panon sa mga ah, kasundaluhan sa Dios. Si Satanas, wa na to wala isulti dinhi kung kanus siya natagak o nahulog. Pero makita ninyo dinhi nga si Satanas aduna siya desire nga i-appeal ang tao sa rebellion batok sa Dios. So diha makita nimo nga si Satanas nangabig og mga anghel ug dili lamang kay ang anghel lamang mao iyang gikabig nga mauban sa kausa niya, kung dili giapil usab niya pagkabig dinhi ang tao nga moapil sa iyang kausa. No, si Satanas naa na siya mga ginsakupan og giapil gusto niya maapil ang mga tao. Og dinhi doon na may usak ka kahoy nga gidili ang Dios sa tanaman sa Eden nga ang mong kahoy sa iyang kaugalingon, no, wala ta kahibalo kita kung unsa kini nga kahoy sa atong panahon karon, pero nahimo kining usa ka importante nga kahoy kay gitudlo kini nga kahoy sa Dios, particularmente nga gidili gidili ang pagkaon niini og ang penalty sa pagkaon niini mao ang kamatayon. Ana ra ka simple. So kini nga law, kini nga balaod mo kini ang balaod mo kani ang matawag nato nga sulod sa kasabutan sa buhat o dunay kasabutan sa grasya ug atong hisgutan na sa sunod nga mga panahon. Pero dinhi dunay kasabutan sa buhat tali kang Adan og sa Dios, ug kini nga kasabutan usa ka soberano nga kasabutan nga wala konsultaha sa Dios kung musugot ba o dili si Adan sa terms o sa conditions. Ang gihimo dinhi, naghimo ang Dios og balaod, wala niya konsultaha si Adan og si iba, ug ang balaod iyang gihatag, iyang gihatag ingon nga maoy sumbanan, no, sa aksyon karon ni Adan og ni iba. Og ang ilang aksyon, whether or not sinful, no, makit-an nato diha sa ilang aksyon tali niini sa Dios og sa iyang balaod, no. So dinhi ining balaura nanay balaod ni sakay si Satanas, no, ni iya kining gisakyan ni Satanas kini nga panghitabo nga dunay balaod. Og ang maong balaod, no, o maong kasabutan or term or kondisyones diri ni sakay si Satanas. So si Satanas mangita gyud og loopholes kung asa ang naay loopholes, kung asa siya molusot dito gyud siya. So dinhin si Satanas mitintal sa atong unang mga ginikanan. Ug makit-an kana sa Genesis 3:13, and the Lord God said unto the woman, what is this that thou hast done? And the woman said, the serpent beguiled me, and I did eat. So makita nimo nga mismo si Iba, iya kining gisulti nga ang nagtintal kaniya mao ang serpente. Now, ang serpente
dinhi kini nga serpente gigamit kini ingon nga kasangkapan ni Satanas o kasangkapan ni Satanas ang serpente aron nga maoy mutintal kang iba. Aning panahon na wa ta kahibalo unsa ang mga kahayupan kung makasulti ba ang mga hayop o dili. Kung literal ba nga nakisulti makasulti ang hayop that time kahayupan o dili kang Adan, or nga si Adan o si iba makasabot sa istorya tungod kay wala pa sila mahulog sa pagpakasala. That time makasabot pa sila sa speeches sa kahayupan. So sa diha nga makigharong sila sa hayop, makasabot sila. Pero sa atong panahon karon, no, of course, di man ta makasabot sa lingwahe sa mga mananap. O ang mga scientists karon, no, research labi na sa lingwahe sa lingwahe sa mga marine life sama sa dolphins. No, dadunay mga scientists karon nga ilang gigugol ang ilang oras para sa pag-study sa language sa mga dolphins sa kadagatan o sa uban pa nga sea creatures. No, pero I believe nga sa wala pa makasala si Adan ug si iba, kaya nila nga makig-istorya sa mananap. Kaya nila nga mentally makasabot sa lingwahe sa mga mananap. Kay wala pa man sila mahulog sa pagpakasala. Dili sama sa atong panahon karon tungod kay nahulog naman ta sa pagpakasala, nawala na kana nga abilidad kanato. So dinhi ang serpente, ang bitin, no, kaya nila nga makiistorya sa bitin o gigamit ni Satanas ang bitin ingon nga kasangkapan sa iyang tinguha sa pagpintal sa atong kinaunahan nga mga parents. O makita nimo sa 2 Corinthians 11:3, but I fear lest by any means as the serpent beguiled Eve through his subtlety, so your minds should be corrupted from the simplicity that is in Christ. So si Apostle Paul dinhi ang iyang ginabot pasabot dinhi sa mga taga-Korinto nga basin unya kung unsa ang nahitabo sa atong unang ginikanan sa makang iba. Mausab ka na ang mahitabo matud niya kaninyo mga taga-Korinto nga makurap ang inyong mga huna-huna nga naa na kang Hesukristo. So ang dunay ang temptation na mo abot gyud sa huna-huna ug ang maninintal niini mo si Satanas. So dinhi ang unang tao nga si Adan ug si Iba, no, dunag yoy sala nga nahitabo. Ug kining sala direct kini nga sampal, no, sa Dios. Of course dili masampal ang Dios bisag kano sa tungod kay Dios siya, pero usa kini ka insulto sa iyang pagka-Dios. Dili kini modulot kaniya pero wala kini epekto sa iya, dili mo usab ang iyang pagka-Dios, walay gamay nga influence kaniya. Pero kini usa kabuhat nga maoy hinungdan so kamatayon sa tanan nga mga descendants ni Adan ug ni Eva. Now, their sin, mato diri, God was pleased according to His wise and holy counsel to permit. Permiso, ang permiso diri naa sa context sa command sa Dios. So ingani, danay command ang Dios nga dili ka mukaon, pero sa iyang maalam ug balaan nga panambagon gipermit niya nga ang iyang balaod, ang iyang maong kasuguan lapason ni Adan ug ni Eva. Sa akong gikaingon niya sa oras kini, dili sa decree, di na kini decree, oras kini. So ang word nga permiso gidecree niya nga i-permit niya si Adan ug si Eva sa pagpakasala. So
Di nimo kini malalis gumikan kay sa iyang konseho, dunan siya'y maalam o kaalam o duna siya'y pagkabalaan sa diha nga nagahimo ni siya niini. Unya gituyo kini sa Dios alang sa iyang kahimayaan. Makita nato kani sa Roma 11:32, for God hath concluded them all in unbelief, that he might have mercy upon all. Now, meaning sa all diri is Jews and Gentiles. Nga ang Dios iyang gi-conclude sila. Iyang sila tanan iyang gikwenta ingon nga mga dili magtotoo. No, dili lang kay ang hinti lang, lapkip ang mga Hudyo nga sila gi-regard sa Dios ingon nga mga dili magtotoo. Aron nga aduna siya'y mercy alang kanilang tanan sa Hudyo ug sa Hintil. So ang iyang makita nimo diri nga sa covenant of works, ang kasabutan sa mga buhat gihimo sa Dios o gipermit sa Dios nga diha sa kasabutan sa mga buhat lapason ni Adan ug ni Eva, kay aduna siya'y purpose sa unahan. Ug ang purpose niya sa unahan aron nga siya maluoy, no? Maluoy sa mga nangahulog diha sa pagpakasala. Kay diin gani dunay sala o kung ang dunay pagpasaylo, nagpasabot ka na ang adunay kaluoy. Wala nagpasabot nga walay kaluoy ang Dios sa wa pa si Adan ug si Eva nagpakasala. Of course naa. Pero makita nimo nga unsa ang tinuod nga kaluoy. Ang kaluoy sa Dios niabot sa diha nga ang mga tawo nga nilabag sa iyang balaan nga balaod, iyang gipasaylo ug iyang gi-adapt ingon nga iyang mga anak ug iyang nga gitagana alang sa kahimayaan sa eternidad. Muna ang kaluoy. So dinhi makita nimo unsa ang trabaho sa kaluoy sa Dios, nga ang kaluoy na narbaho diha sa kinabuhi ni adtong mga dili angayan sa maong kaluoy. Muna siya ang grasya. So padayon kita sa section 2. By this sin they fell from their original righteousness and communion with God, and so became dead in sin and wholly defiled in all the parts and faculties of soul and body. Makita nimo dinhi nga tungod ni ana, no, na hulog sila gikan sa ilang original nga righteousness. Meaning sa ang righteousness usa kana sa mga kalidad, usama sa mga qualities kana sa image sa Dios, no, kanang righteousness, knowledge and holiness. So diha natagak sila gikan ni ana og nawala ang panagsandurotay tali sa tao ug sa Dios tungod sa sala, no? O dili kay kana lamang, dili kay ang fellowship mo inawala kanila, lakip usab ang ilang kinabuhi, giwad-an sila sa kinabuhi nga dayon nga ilang nagbatunan kaniadto. Doon na sila'y immortalidad kaniadto, pero giwagtang na forfeit ang ilang immortalidad, no, tungod sa ilang pagpakasala. O dili lamang sa lawas, no, kundi usab spiritually, no, o eternally, no, doon na nay sala, doon na nay kamatayon nga nag-involve sa dili lang corporal or corporeal or di lang kay spiritual kundi eternal nga death.
mooy ingredients ni ana nga resulta sa ilang pagpasala. Unya, di lang kay kana, unsay nahibilin kanila nga buhi pa man sila physically, no? Buhi pa man ug doon na pay lawas, ug doon na pay espiritu nga naa kanila. Wala ta ingon nga lawas lang unya espiritu wala na. No, naa gihapon ilang espiritu ug naa gihapon lawas nila. Apan ang resulta sa sala nila naka-defile kini sa tanan nga bahin ug sa tanan nga faculty sa lawas ug sa kalag. Meaning, sa lawas, no, defiled na atong lawas. Ang mga nakasasala sa makang iadaan og iba ug sa makanato of course nga natawo sa sala, defiled na ang atong lawas. No, makita nimo nga ang unod, bukog, panit, dugo, tanan ka na defiled na. O ang nilang kay sa lawas, kundi ang abilidad sa lawas, naapektuhan, nawala ang intelligence, nawala ang iyang abilidad, no, sa iyang paminsar, sa iyang panimbang or sa iyang pagbalanse sa mga butang, sa iyang memory, o ang iyang five senses mo na nilay nabilin. What takahibalo kung aduna by another senses, no, nga naa sa tao kaniadto sa wala pa sila makasala. Wa takahibalo kung basig na 10 senses or 20 senses. Wa takahibalo. No? Ang nahibilin na lamang mo ang 5 senses. O ang 5 senses grabe ra gid ka limitado. Maghatag lang ako og example sa limitation sa 5 senses pananglitan ang atong mata. No, ang atong mata dunay limitation kay moagad kini sa sharpness sa atong lente sa atong mata ug sa activity sa retina nato ug sa dugo nga mooy naga-supply og oxygen sa atong mata, sa atong utok. No? Ang atong mga mata mag-anam na siya og kawala ang atong eyesight sa dihang matigulang ta. O bisan pa sa batanon pa ta dunay limitasyon ang atong mata. Mutanaw ta dunay limitasyon, mutanaw ka sa sky, sa langit. Makita nimo nga dunay limitation. Dunay sangkuan. Umutanaw ka diri sa ubos, dunay sangkuan, di nakakita atong pinakalayo nga tawo. No, dunay sangkuan sa atong mata. So ang himuon sa tao mo gamit og lente, mo gamit og telescope para makakita sa tao nga otherwise dili makita sa iyang mata. Or mo gamit siya telescope aron makita niya ang mga bituon, ang solar system, ang mga planeta. So dunay limitation na sa atong sense of sight. Sa atong sense of smell. Of course, makapanimaho ta. Pero sa dihang madugay mawala na sa atong panimaho ang usa ka baho. No? Dili sama sa uban nga mananap, sama sa iro, ang iro. Bisag di nato masimutan ang iro makasimut ni ana, no? So ang mga animals sometimes ang ilang senses do na pay sharpness mas intensified pa kaysa atong senses, atong lawas. O sa atong hearing, no? Ang uban nga animals makadungog sila bisag layo. Kita dili na makadungog. O sa atong sense of touch, no? Sa atong sense of taste. Nga human ako na sakit sa COVID, nawala akong sense of taste. Ngani karon na COVID ko katong October pa to. Pero hangtod karon sa ato akong taste o panimaho na gamay gyud nga diferensya sa panahon nga wala pa ko gi-COVID. So ingana, no? So ang sala human nga nitakboy sa tao ang kamatayon, mismo ang iyang lawas na defiled na tanang parts ni ini, tanang faculties ni ini sa lawas. Og sa atong kalag,
mao gihapon, no? Now ang atong senses, ang five senses nga niya kanato karon sa atong lawas, mo effect gihapon kini sa atong kalag. Kay ang kalag mo gi tinuuray nga mo'y mubati niini. Now, usa sa mga nawala kanato mo ang spiritual sense, no? Nawala na gyud kanato kay namatay man kita. Di na ta maka-sense, no, sa tingog sa Dios o sa communion sa Dios. No, ang ug matud pa ni Job, no, diha sa usa sa mga chapters nga nagisgod kaniya, murag diha sa chapter 9 kana sa Book of Job. Bisan pa kung musulti ang Dios, dili na niya mamatikdan nga nagsulti day ang Dios. So nawala ang spiritual sense nato. No, kanang uban ang tawag nila ana is sixth sense. Watag hibalog, pero mali og esoteric kana nga mga pagtulunan. Og sa Bible do nagyoy spiritual sense ni nga naa kanato nga makabati kita sa tingog sa Dios, sa tingog sa Espiritu Santo. Pero sa diha nga namatay kita, na nakasala ang atong parents o kita mga atong original nga parents o kita nga ilang mga descendants, nakasala usab, nakapanunod sa mong sala, ang atong soul dili na makasagap, no? Wala na frequency nga available para masagap nato ang boses sa Dios. So sa diha nga ang tao mawali ka, ang rason nga nga ang tao mo reject sa gospel, mo reject sa pulong sa Dios is because unang-una patay siya. Wala na siya spiritual sense, no? Dili na niya mabati ang tingog sa Espiritu Santo. Ang himuon sa Dios sa iyang elect nga patay sa mga paglapas o sa mga sala aron nga sila mo respond sa gospel, i-regenerate usa sila, no? Hatagan usa og new life, og new heart, aron nga sa diha nga sila makabati, no, ma-revive ang nawala nga spiritual sense diha kanila, mabuhi sila spiritually ug sila makadungog karon sa tawag sa Dios. So kana ang regeneration, doktrina sa regeneration. Pero well, diri sa atong confession, gipakita lamang dinhi kung unsa ang nahitabo kanato. So ang hitabo mobalik gihapon kini sa Genesis chapter 3. Sorry. Sa Genesis chapter 3 verse 6, and when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree to be desired to make one wise, she took of the fruit thereof, and did eat, and gave also unto her husband with her, and he did eat. And the eyes of them both were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together, made themselves aprons, and they heard the voice of the Lord God walking in the garden of the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the trees of the garden. Now, makita nimo din unsa ang original nga panghitabo, no, ang narration nga human nga sila nakasala, they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. Now, nakabati sila that time sa ilang sa dihang nakabati sila sa Dios, pero unlike before sa ilang pagkasala, sa dihang makabati sila sa tingog sa Dios kaniadto, so wa pa sila makasala, aduna sila'y kahinangop, adunay kahinangop nila sa Dios ug sa tingog sa Dios, ug ang tingog sa Dios mo'y life alang kanila, mo'y ilang joy, diha ang communion sa tingog sa Dios. Human nga sila nakasala, unsa ang nahitabo diri? Mitago sila, no? Ang batang bagong na tao sa dihang
dungog sa tingog lang sa inahan, no? Malipay gyud kana nga bata. No, ang bata gikinahanglan nga siya nga istorya-istoryahan sa inahan, gikinahanglan niyang communion. So mabuhi ang bata, no? Ang bata ma-nourish ug ang bata ma-preserve ang iyang kinabuhi ug mudako siya nga healthy sa diha nga ang inahan na makikistorya dunay communion, dunay fellowship tali sa batang gamay ug sa iyang inahan. Ug mo na nahitabo kang Adan ug Eva before the fall. Og may tungod sa bata, no, dunay eksperimento nga dunay mga bata nga gi-isolate nga di makatingog, di makabati sa tingog sa mga tao. Ug ang experiment nabasa lang nako ni. Wa ko hibalog asa na ako nabasa nga libro, pero human nga pila ka bulan, no, pila ka semana nga waay nabati ang bata nga tingog ni bisang kinsa, daghay namatay sa bata. Now dinhi si Adan ug si Eva, no, gikinahanglan nila before ang communion, ang pulong sa Dios, ang tingog sa Dios, ang presensya sa Dios. After nga sila nakasala, ang tingog sa Dios dili na kaaya-aya kanila, dili na muhatag kanila, feeling nila makapatay na ang tingog sa Dios. Sama sa katong nahitabo sa mga Israelites, paghatag sa Dios dito sa Mount Sinai sa Ten Commandments, ang mga tao, ang complain gud nila nga, Moses, please speak to us directly. Ayaw ang Dios pa sultiha kanamo kay basig mamatay kami. Muna istorya ni sa mga Israelites dito kang Moses. So diri pagkadungog sa atong unang maginikanan sa tingog sa Dios, nagtago sila. Na makatago ba sila sa Dios? Of course not. Ang tao nga patay, usa sa mga timailhan nga patay na siya spiritually, no? Mao nga dili siya gusto sa Dios. Dili siya gusto worship sa Dios. Di siya gusto og communion sa Dios. Gusto niya mo separate na sa Dios. Mahadlok siya sa Dios. O gusto niya dunay masivir na ang relationship. O of course nasivir na karon ang relationship ni Adan ug ni Eva. So no, sa ato nga mga Kristohanon sa church, mailhan nimo ang dili tinuod nga Kristohanon kay di gyud ganahan mo simba. Di gyud ganahan sa Dios, di ganahan sa pulong sa Dios. So mga kaigsuonan, usa kani ka warning kanato, no, nga ang sala, no, dili siya maghatag og kaayuhan kanato. Ang sala makapatay kini ug nakapatay na kini kanato, ug nakapatay kini sa una natong mga ginikanan spiritually. So kini ang diferensya sa doktrina sa Arminianism or sa Pelagianism compare sa biblical doctrine sa Calvinism. Kaya ang Calvinism gipakita gyud nga ang tao dili kay masakiton lamang kundi patay gyud. Kung usa ka Arminian o ang usa ka Arminian, no, may Arminian rin sa ato, pero sa dihang Arminian pata, ingana kamabaw ang atong pananaw sa Dios ug sa bikil nato sa Dios. Kay sa tanaw nato murag remediable ra ang sala. Murag kaya ra nga iatong ihandol ang sala. Kaya ra nato nga trabahuan ang sala. Kaya ra nato nga i-handle ang sala. Pero sa dihang na Calvinist kita, ni dawat kita sa doktrina, no, sa absolute nga death nga niabot sa tao. O nga ang tao is totally depraved o totally unable. So diha nakita nato unsa di ay ka grave or grave ang sala. Unsa di ay ka dautan ang sala. No? Unsa di ay, no, ka infinitely dautan ang pagpakasala atubangan sa Dios. Dili sama sa Arminian nga okay ra ang sala. Kaya ra.
Ang tao, ah, dili siya patay, kaya ra kay buhi ra man ang tao, masakiton lang. Kaya ra niya mangitag tambal sa iyang kugalingon. So makita nimo kung kinsa ang dunay seryoso nga treatment sa doktrina sa sala. Ang Calvinism ba or ang Arminianism? No? Seryoso gyud ang sala nga nakapatay kini sa unang mga ginikanan nato. So kung namatay kini, namatay ang atong unang mga ginikanan because seryoso ang sala. Ug ing ana ka serious nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak kanato si Jesucristo alang sa atong salvation. Anak sa Dios, ikaduhang persona sa Trinidad, iyang gihatag. Muoy nagpakamatay sa cross. Muoy naghago. Ing ana ka seryoso ang sala nga it took the Son of God to die on the cross. Tungod ni ana kay ang sala dili kay katiaw-tiawan. So, namatay sila sa sala. Ug kini ang katumanan sa Genesis 2:17, but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. Ug sa Ephesians chapter 2 verse 1, and you hath he quickened who were dead in trespasses and sins. So makita nimo nga ang believers buhi na siya karon. Of course, gi-regenerate siya sa Holy Spirit. O gihatagan siya new heart o new life. O so buhi na siya karon, gi-regenerate siya. Pero nganong gikinahanglan nga i-regenerate? Because he was dead. Patay ang kaniadto kita. Sama kita kang Adan ug ni Eva. Human nga sila nakasala, namatay kita diha sa sala. Matode, and wholly defiled in all the parts and faculties of the bodies. 100 makita nato sa Titus 1:15. Unto the pure all things are pure, but unto them that are defiled and unbelieving is nothing pure, but even their mind and conscience is defiled. Now, kita ingana man kita kaniadto. Impure ang atong mind. Defiled ang atong konsensya. O pananaw nato sa tanang butang is defiled. No, mutanaw ta sa tanan nga butang na defiled ang atong panglantaw. Doon na kita'y worldview nga false nga worldview. Doon na kita'y mga opinion nga false opinions. Doon na kita'y pagtuo nga false nga pagtuo. So lahi ra ang atong panglantaw kaniadto sa unchristian pata ug sa karon nga Christian ta. Og ang panglantaw kaniadto panglantaw sa usa ka patay because kay patay man kita, unable kita nga makakita sa gingharian sa Dios. Mga buta kita. So ang atong panglantaw is dark sa tanan nga butang. Bisan pa kung tan-aw kita sa adlaw sa kamatuoran, no? Dark ang atong pananaw sa adlaw sa kamatuoran. Tanan ngit-ngit. Kay mato diri, unto them that are defiled and unbelieving is nothing pure. Wala pure. So ingana ang patay. Bisan pag mubasa siya sa Biblia, ang taong patay, ang iyang mabasa is impure. Bisan si Satanas mag-quote sa Book of Psalms, pagtintal niya kang Jesus Christ, ug ang iyang quotation, ang pag-quote niya ni ana sa Book of Psalms is defiled na quotation. Ug mausab ka na sa atong panahon karon, ang bisan pa kumukutlo og bersikulo, ang usa ka unbeliever, ang bersikulo nga iyang kutloon is defiled lang gihapon. Now, mawala ra kana, mahugasan ra kana, ma-wash out ang maong defilement kung ang maong tao mudangop kang Ginoong Jesucristo. Jeremiah 79, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? So, generic nga heart kining isgutan diri, generic nga heart. Heart kini sa kaning
generic nga tao nga ang heart is deceitful. Mas deceitful kaysa deceit sa uban nga mga butang. Kung deceitful man ang ubang butang, wa nay makalabaw pa ka deceitful sa heart sa tao. And desperately wicked. O mismo ang tag-iya sa mong heart nga ang tao nga mo'y tag-iya niini, no? Wa siya makakita o makaila sa iyang heart, no? Dili na makontrol sa tao ang iyang heart. Ang heart niya dautan gyud kini. Romans 3:10, as it is written, there is none righteous, no, not one. There is none that understandeth, there is none that seeketh after God. They are all gone out of the way. They are all together become unprofitable. Therefore, there is none that doeth good, no, not one. Their throat is an open sepulchre. With their tongues they have used deceit. The poison of asps is under their lips, whose mouth is full of cursing and bitterness. Their feet are swift to shed blood. Destruction and misery are in their ways, and the way of peace have they not known. There is no fear of God before their eyes. So makita nimo diri nga both spiritual and physical nga aspeto sa tao, tanan sila, tanan nga tao, ang tibok pagkatao is wala na gyud pagkamatarong. Tanan naapektuhan sa sala ug na defiled sa sala. Doon na ba mga pangutana? Juan Pastor, katong sa section 1, kini bitang this their sin was pleased according to his wise and holy counsel. Ang bot ipasabot ani Pastor nga kining ingon diri nga God was pleased, ayang gikalipay ang to permit their sin, to permit nga mahitabo ang sin, or gikalipay niya nga moabot ang sala. Ang please meaning diri nga iyang gikahimuot, no, nga i-permit ang sala tungod sa greater purpose nga iyang gitagana dito sa ulahian, no, tungod sa glory niya nga mas mag-glorify siya niini. That's why kana ang iyang gikahimuot nga tungod ni ana, no, tungod sa mong sala mag-glorify siya, mas mag-glorify siya tungod ni ana. Of course, ang tanan nga butang pati ang sala sa tao, kung wala, no, kung wala itugot sa Dios, kung wala gi-determine sa Dios, dili kana mahitabo. Pero dere meaning gikahimuot sa Dios in relationship sa iyang purpose nga mag-glorify ang iyang kaugalingon. Dili ingon nga ang sala mismo iyang gikahimuot. Kung dili ang sala iyang gi-permit ug ang iyang kahimuot do na in relationship kini sa iyang gitagana nga glory sa umalabot. Okay, thank you Pastor. Okay, way sapayan. Napabaylaing bungtana. So atong undang kini diri sa section 2 og nang hinaot ko nga naatay na kutlo nga mga kamatuoran.